Sa pag-abli sa klase sa Lunes, gilauman sa DepEd Region 11 nga gikan sa sobra 1.4 million learners sa mga pampublikong eskwelahan sa riyon sa miaging school year. Moabot sa 1.5 million ka mga estudyante ang mutungha alang sa school year 2024-2025. Ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sarang padayon ang pagdawat sa mga buot na magpa-enroll, ingon man ang pagpangandam sa mga eskwelahan alang sa pag-abli na sab sa klase karong adlong Lunes. Sa Mulig Elementary School sa Turil District, Davao City, nakatakdang magpatuman ang duha grade levels ug shifting sa klase tungod sa kakulangon sa classrooms. Upat ka adlaw una ang pag-abli sa klase. Padayon ang pagdawat og enrollees ug pagpangandam sa teachers ug mga ginikanan nga misalmot sa Brigada Eskwela sa Mulig Elementary School sa Barangay Mulig, Turil District, Davao City. Sa karon, ana-ana sa 75% ang ilang enrollment sa gilaumang sobra 600 ka learners. Problema sa maong eskwelahan, kulang na ang ilang classrooms. Sanglit, nagkataas matud pa ang ilang enrollment karong nagkaraghan na ang residential areas sa Barangay Mulig. Natay shifting, sir, aside sa regular, tungod sa nagkadako nga mga number of kaning enrollees nato diri sa Mulig Elementary School. So nag-decide ang ato ang school administration nga natay emergency class or shifting class karon nga school year. Grade 1 o grade 2 ang dunay shifting sa klase. Din alas 6 sa buntag hangtod alas 12 sa udto ang morning shift. Alas 12 sa udto hangtod alas 6 sa hapon ang afternoon shift. Sumala sa DepEd 11, ang Davao City Division ang dunay pinakataas og enrollment, diin target nga maabot og 500,000 enrollees karong school year. Sa tibuok Davao Region, ana sa 1.5 million ang target nga enrollment. Mas taas kini sa 1,493,000 sa miaging tuig. Ana matud pa sa 80% sa enrollment ang nakabot sa mga pampublikong eskwelahan sa rehiyon. Actually, meron talaga palaging kakulangan. Yung ating budget kasi is a reactive type. Kagaya ng binanggit ko kanina, ang ating previous enrollment ay 1,493,000. Yun yung ating planning parameter. It reacted to the previous data. Karong Lunes, lauman matud pa nga sa unang adlaw sa school year, magsugudadayon ang aktual nga klase. That all schools are ready on day 1. That on day 1, we will begin with lesson 1. Sara sa mga kakulangan sa eskwelahan ng hinaot ang Regional Director sa DepEd 11 nga unta mas mag-improve pa ang planning direction kung asa mahatagan og konsiderasyon kining mga ginalauman matag tuig kapag increase enrollment busa no mag-increase sab ang mga pinahanglanon sa eskwelahan aron nga mo-match kini ngadto sa i-allocate nga resources sa gobyerno. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.